Seryosong gilusad sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ang laing hugna sa electric vehicle kun EV taxi sa Davao City ning milabay nga adlaw. Ang maong aktibidad gitambungan sa mga representante sa Region 11 Taxi Operators Association sama sa Maligaya Taxi, Krizya, Maro ug Durian City Transport Taxi uban private stakeholders ug bisan mga taxi drivers. Sumala ni LTFRB 11 Regional Director Nonito Llanos III, kini ang ikaduhang hugna sa EV taxi nga gilusad sa Davao City kung asa gikalipay nga nagkadako ang EV taxi sa syudad. Subay sab sa nahimong pamahayag ni LTFRB Chair Attorney Vigor Mendoza nga ang mga Pilipino angay lamang makatagamtam og komportable ug malipayong kasinatian sa matag biyahe. According to our chairperson, Chairman Vigor Mendoza, the Filipino riding public deserves a comfortable and happy riding experience. He clearly stated that in one of his statements that even though we are not still 100% modernized in our public transport, pero niingon gyud siya, even though we are still using the traditional jeepneys, traditional buses, we have to make sure that our passengers are very happy with their experience. Sumala ni Llanos, seryoso ang LTFRB 11 nga masigurong dili magantos ang riding public sa pagsakay sa mga guba o daghan nagdepekto nga mga pampublikong sakyanan sama sa mga taxi. Hinungdan nga pag-awhag niini sa mga PUV operators o drivers. We are encouraging all the operators who are listening right now, and I'm also encouraging the media to inform the public that we are serious in our inspections with dilapidated taxis, dilapidated jeepneys, and all the other public transport. Sa pikas bahin, nakauyo niini ang mga EV taxi drivers sama nila Roland Tingson ug Alexander Gabutero kung itandi matud pa kini sa karaang manual nga mga sakyanan nga kanhi ginamaneho. Komportable ko ni kay matik nga relax ba. Di pa tuloy-tuloy na nga manual. Okay ni siya. Sir, sa mga commuters, sa may mga reaksyon nila sa mga napasahero nimo? Yes, naganahan sa sakay. Interview, kapuwas mo sa sakyanan siya. Way, lindot. Way sapa, di ka makatungong sa makina. Mas uyon juga ni sir kung sa katong dati ni. Uyon ko ni sir. Nasayran nga susamang franchise lamang sa mga taxi operators ang pabiling ginagamit niini ug nagpagula lang og bag-ong order ang LTFRB 11 aron pag-usab gikan sa kanhi manual ug di gasolina nga taxi ngadto na kana sa electric vehicle taxi. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.